28 milyones nga pagsimento sa Sipalok hangtod sa Magsaysay Road sa Sibutad, hapit na mahuman. Dawaton nato si Lord V. Cabilin sa dugang detalye. Gamay na lang ang kulang. Hanoy na unya ang pag-agi sa mga motorista dinhi sa lungsod sa Sibutad. Ana-ana sa 98% ang accomplishment sa road concreting project sa kagamhanang probinsyal gikan sa Sibulok hangtod sa Sibutad District Hospital. Hapit na mahuman ang nikantidad og kapin 28 milyones nga proyekto sa kagamhanang probinsyal nga pagsemento sa 3.1 kilometros nga dalan gikan sa Barangay Sibulok hangtod sa Sibutad District Hospital sa Barangay Magsaysay lungsod sa Sibutad. Gipulihan ini ang karaan og lubak-lubak na nga asfalto nga kalsada nga proyekto pa kaniadto sa administrasyon ni former Governor Isagani Amatong. Sumala ni Mr. Jason Magbanwa, RGS Construction Foreman, nga tinguha nila nga mahuman kini sa bulan sa Hulyo ning tuiga. Sa pagkakaroon matud niya nga 180 metros na lang niini ang wala pa na konkreto. Ang target nako more or less na sa mga third week of July maagya na to tutung dalan. Nata sa mga 98% na nahuman na. Ang atong nabili na lang, kinilang mga gap, kinikaroon, nasa itong makita, one na lang sa mga 180 meters na lang. Si Mayor Eufrasio Caidic ang mipaabos sa iyang pagpasalamat nga ni Governor Roberto Uy, tungod kay sa dili madugay, hingpit nga hapsay na ang pag-agi sa mga motorista sa ilang lungsod. Gipamahayag niya nga dako ang pagpasalamat sa mga taga-Sibutad tungod kay daghang proyekto ni Governor Uy ang ilanang napahimuslan sama sa pagsemento sa ilang kalsada o water system. Gipaambit niya nga bugtong ang administrasyon ni Governor Uy ang nakapasemento sa kaniadtong hilabihan kalisod nila nga dalan gikan sa putungan paingon sa Libay. Ako nagpasalamat ni Gobernur tungod sa iyang gihatan akong project nga gikan sa Sibulok paing sa ospital. Unang ako dakong ako pasalamat niya kay hapit naging mahuman. Karon, maraong gamay na lang kayo mahuman na. Matunubin na lang na sa kontraktor. Sa nga, salamat ni taga-Sibutan noon nga ni Gobernur tungod nga ang tanang mga project niya ipanghatag din, nahimusta na namo. Ilabi na sa karsada, ilabi na sa tubig, ihatag, nahimusta na. Iban ilabi na sa amo pong karon nga bag-o nga kuan kanang munisipyo nga singa tingali karon sa bulan mo pirta na namo na dayon dayon po ipa ina po ng gobyerno ya po ipanghatag uban anak nga kuan kanang mga gamit mo na ang tawdala sa pulis oh ilaya pa ng gobyerno kato pa akong gitanaw nga ang sa lungsod sa Sibutan, dahil kayo ay natabang. Ang taga-Sibutan, nagpasalamat yung gobyerno. Tungod nga, ugala pa sa mga gobernador, di magiging tao nga magkasadaan eh. Kasi hindi ka nang silibay lang lali, lang kayo matuda. Samtang si Gunpud sa mayor nga kabaguhay lang, mihatag usab ang gobernador og upat ka bagong aircon alang sa bag-o nilang munisipyo og duha ka aircon usab ang gihatag aron magamit sa bagong municipal police station. Gikan dinhi sa poblasyon Sibutad, Zamboanga del Norte, Lord V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga mapanghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong mga reaksyon o opinyon. Kini si Regine Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.